ni Kristo. Kini sa giingon ni Apostol Santiago, Mm. kapitulo 2, bersikulo 19, nagtuo ka nga usa kay Dios, maayo kana. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagpurog pa sa kahadlok. Buti pasabot dai prophet, mas labaw pa og pagtuo ang mga demonyo o ang mga yawa kay ang mga yawa nagtuo og usa kay Dios, nagpurog pa sa kahadlok. Kini atong mga higala, mga amigo nga mga pastor sa born again. Kining pagtulunan nga tuo lang dili na importante o dili na kinahanglanon ang maayong buhat, tinaw og klaro nga pagtulunan gyud ni nga gikan sa yawa. Kaya ang yawa nagtuo og usa kay Dios, nya nagpurog pa sa kahadlok. Lupig sila. Lupig sila. Na diha sa San Mateo kapitulo 4 bersikulo 10 hangtod sa 11 bro. Sa dihang gitintal ang atong Ginoong Hesukristo ni Satanas. Miingon si Ginoong Hesus ngadto kang Satanas, pahawa Satanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Simbaha siya ug siya lamang ang alagari, ang pangutana. Mingbuhat ba? Misimba ba? O may angalagad ba si Satanas ni Ginoong Hesus? Di ba wala kay ming palayuhan? Usa. Klaro nga ang yawa wala mo buhat. Pero mingtuo siya nga usa ra Dios. Sa logic, kining pagtulunan nga tuo lang dili na kinahanglan ang maayong buhat, luwas na dili na pagtulunan nga gitudlo ni Kristo.